Ginoo bisan sa nagkadaiyang kasinatian nga atong naagian kay mauman kini ang maghatag kanato og kalig-on ug kadasig sa mga higayon nga makasinati kita og unos sa atong kinabuhi. Daw walay kasulbaran nga mga suliran, mga dagkon pagsulay ug bug-at kaayo nga mga tentasyon. Apan ang kamatuoran mao kini, dili nato maangkon ang kaymayaan kung walay kalisdanan ug kasakitan. Ug ang matuod nga presensya sa Ginoo mao lamang ang makahatag kanato og kalig-on ug kasiguruhan. Hinaot paunta. Ang mangulo sa Santos nga Misa mao si Reverendo Padre Kim La Chica, Jesuita, inabagan sa pag-awit sa Pauline's Friends. Palihog manindog. Paminaw na tukaroon ang tawag sa panahon. Umagihan ka ang atong mga mata, ang mata ron lumatunta. Panahon na sa pagbago, panahon na sa buhay pagtuo, panahon na sa pakihusay, pakihuli, pagpasaylo. Paminawon na tumaroon ang tawag sa panahon. Pag-agihan ka ang atong mga mata, ang mata ron lumatunta. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Mga igsoon, kining atong Santos nga Misa nining ikaduhang Domingo sa Kwaresma nagmantala sa kasinatian sa kasakit nga kinahanglan agian sa mga tao nga nagasunod sa misyon sa Ginoo ug ilabi na ang Kristo. Ug dinhi sa atong Santos nga Misa atong gihalad kini alang sa atong mga igsuon nga naminaw karon, mga igsuon natong masakiton nga unta kining kalisdanan o kalisod nga ilang yagian diha sa ilang pagtuo, mahatagan sila og kahupayan tungod sa grasya nga gitagi halat o gitanyag kanato pinaagi sa pagpasakit sa atong Ginoong Jesucristo. Sa pagsugod ni atong Santos nga Misa atong dawaton nga kita kanunay nangandoy o sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios, muduol kita kaniya nga mapaubsanon ug maghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon kay nakalakas sa kakuyan una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa aming buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala, Busa ng muyo pang Santa Maria ng Berin. sa mga anghel ug mga santo. Ug kaninyo mga igsuon aron niyang Ang sa Ginoo atong Dios. kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. O Ginoo, panoy kami. O Ginoo, kanoy
Mag-ampo kita. O Dios, gisugo mo kami sa pagpatalinghog sa imong hinigugmang anak. Pakana ang among kalag pinaagi sa imong pulong, aron human malinis ang among espiritu. Malipay kami pagsudong sa imong himaya. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak. Nga buhig hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang unang pagbasa gikan sa basahon sa Heneses, Uluhan 22, tudling 1 ngadto sa 2, 9, 10 ngadto sa 13, og 15 ngadto sa 18. Si Abraham gisulayan sa Dios. Gitawag siya sa Dios nga nag-ingon, Abraham, ug siya mitubag, ania ako. Miingon ang Dios, dad-a si Isaac ang bugtong mong anak nga imong gihigugma, ug lakaw ngadto sa yuta sa Moriah. Ihalad siya sa paagi sa pagsunog dito sa bukid nga itudlo ko kanimo. Sa pag-abot nila sa dapit nga gitudlo kaniya sa Dios, gipatindog didto ni Abraham ang usa ka halaran ug ibabaw niini gibutang niya ang sugnod. Unya gigapos niya ang iyang anak ug gipahiluna sa halaran ibabaw sa sugnod. Unya gikuha niya ang kutsilyo aron patyo niya si Isaac. Apan mitawag kaniya gikan sa langit ang anghel sa Ginoo. Abraham, Abraham. Mitubag siya, ania ako. Ayaw unsaa ang bata, miingon ang anghel. Nasayod na ako nga andam kagayod pagsugot sa Ginoo, kay wala mo man ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Miyahat si Abraham ug nakita niya ang usa ka laking karnero kansang sungay na sangit dito sa usa ka kupong-kupong. Gikuha niya kini ug gihalad pinaagi sa pagsunog ilis sa iyang anak. Gikan sa langit ang anghel sa Ginoo mitawag pag-usab kang Abraham. Miingon siya, ang Ginoo nag-ingon, ipanumpa ko kanimo sa akong ngalan, nga panalanginan ko ikaw pag-ayo. Kay gihimo mo man kini, ug wala mo ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Isaad ko usab kanimo nga hatagan ko ikaw mga kaliwat nga sama kadaghan sa bituon sa langit, ug sa balas sa baybayon. Buntugon sa imong kaliwat ang ilang mga kaaway, ug mohangyo kanako ang tanang mga nasod nga panalanginan sila, ingon nga akong gipanalanginan ang imong mga kaliwat, kay imo manggituman ang gisugo ko kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Mulakaw ako sa atubangan sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Mulakaw ako sa atubangan sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Mituwa ko bisan sa akong pag-ingon, gasakit ako.
bililong at tubangan sa mga mata sa Ginoo. Ang kamatayon sa iyang buutan na mga sulugoon. Mulakaw ako sa atubangan sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buhi. O Ginoo, imo ako nga alagad. Imo ako nga alagad, ang anak sa imong sulugoong babayi. Imong gilugti ang akong mga talikala. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Mulakaw ako sa atubangan sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buhi. Tumanon ko ang akong mga panaan ngadto sa Ginoo. Sa atubangan sa tibuok niyang lungsod, diya sa mga hawanan sa balay sa Ginoo. Sa imong taliwala, O Jerusalem. Mulakaw ako sa atubangan sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buhi. Ang ikaduhang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma, Uluhan 8, tudling 31 ngadto sa 34. Karon nga ato nang nasayran kini, unsa may akong ikaingon? Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato? Kung wala magdumili ang Dios pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon tungod kanatong tanan, dili ba hatagan kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? Kinsay mangahas pagsumbong sa mga piniling katawan sa Dios? Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sadaan? Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay og gibanaw. Atua siya sa tuo sa Dios ug nangaliw po alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagdaig alang kanimo, Ginoong Jesucristo, Hari sa himaya, mawalay katapusan. Ang pulong mo, Ginoo, among kahayag ug kaluwasan. Magdaig alang kanimo, Ginoong Jesucristo, Hari sa himaya, mawalay katapusan. Ang Ginoo manaka kaninyo. Manasap Ang kanimo. santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Mayaw ikaw, Ginoo. Tapos sa unong kaadlaw gidala ni Jesus sila Pedro, si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid.
Diin dito walay laing tao gawas kanila. Ug samtang nagtanaw sila kang Jesus, nausab ang iyang panagway, ug ang iyang biste migilak sa hilabihang kaputi. Walay bisan kinsa sa tibuo kalibutan nga makapaputi sama niini. Unya nakita sa tulo ka tinunan si Elias ug si Moises nga nakigsulti kang Jesus. Magtutudlo maayo nga niya kita dinhi. Maghimo kami og tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias. Nakaingon siya niini kay wala siya mahibalo kung unsay iyang isulti, sanglit nangalisang man sila. Unya dihay panganod nga mitungha ug gilandungan sila niini. Ug may nadungog silang tingo gikan sa panganod nga nag-ingon, kini siya mao ang pinangga kong anak. Pamati kamo kaniya. Milingi-lingi sila pagdali apan wala sila'y nakitang tao gawas lamang kang Jesus. Sanang lugsong na sila sa bukid, gipinahan sila ni Jesus nga dili nila isugilon kang bisan kinsa ang ilang nakita, hangtod nga ang anak sa tao mabanhaw na. Gituman nila ang ilang gitugon kaniya, apan sila ilang gipa nagsultian kung unsa ang kahulugan sa giingon niyang pagkabanhaw gikan sa minatay. Nga igsuon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Tulo ka pulong alang kanako nga maghulagway nining tema sa atong ikaduhang Domingo sa Quaresma. Unang pulong mo ang kaakuhan, ikaduha pag-ampo, ug ikatulo panimpalad. Sa unang bahin, sa unang pagbasa, madungog nato nga si Jesus gitawag sa Ginoo ug ang iyang tubag, aniya ako. Sayon lang kayo isulti. Apan ang sunod nga mensahe kurat, dalay imong anak ug ihalad. Dinhi gisukod sa Ginoo ug sa unang bahin ini nag-ingon siya gisulayan sa Dios. Dinhi masukod ang iyang pagtuo. Kaya ang pagtuo mauman ang pagdawat sa kaakuhan nga ako ug ang Ginoo ana ay relasyon nga ug kaning relasyon sukdon diha sa unang bahin, andam ba ako itugyan akong kaugalingon diha kaniya, o sa ikaduha nga madawat nako ang saad diha sa paglaom nga akong gihuptan. Sa kinabuhi ni Abraham, kanunay gid siyang gisukod, mo nang gitawag sa amahan sa pagtuo. Tungod sa dagang higayon, ang iyang pagtuo mauman ang nagluwas, naghatag kaniyang kadungganan diha sa kaliwatan. Ang iyang pagsugot, bisag dili siya makasabot, wag yun na ang naghatag sa iya og kadungganan alang kanatong tanan. Pero ang kaakuhan niya mao nga gitugyan niya ang iyang kaugalingon diha sa pagsalig nga ang Ginoo may ana ay mas labaw nga laraw nga kaayuhan bisan tuod sa sugod sakit lisod dawaton. Pero masabtan nato ni sa ikaduhang punto nga bawang pag-ampo. Sa ikaduhang pagbasa madungog nato sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma nga nakitay tagataliwala diha sa Dios o sa atong panginahanglan ug kana mo si Jesus. Ug kung tan-aw nato ang ebanghelyo kaning gibuhat ni Jesus nga pagpataliwala usa man gyud ni kapag ampo nga giumol diha sa iyahang
tawhanon nga panaw. Kay Juan pananglitan sa sugod na matikda na sa mga apostoles nga si Jesus kanunay gyud nang wadto sa awaaw nga lugar ug mag-ampo. Dili sila kasabot nga yan ang ginabuhat. O kay San Mateo o kay San Marcos nagpatudlo sila unsaon pag-ampo. Apan karong adlaw diha gyud pinili nga mga disipulo si Pedro, Santiago ug si Juan gihatagan og pribilehiyo nga makit-an ang sulod o unod sa pag-ampo ni Jesus sa awaaw nga lugar sama sa bukid sa Tabor kung asa nasaksihan nila ang pagbag-o sa iyang panagway. Ug unsa man ang nakita nila sa pag-ampo ni Jesus. Ug una, si Jesus ang iyahang panagway, ang iyahang lihok kanunay gyud nakapunting, nakatanaw diha sa langit. Ug ang pagbago siyang panagway usa ka kasinatian sa iyahang pakigiusa diha sa iyahang amahan. Ikaduha, usa siya kapag istoryahan ay prayer as conversation o kini gipakita sa diha sa talan-awon nga si Jesus nakig-istorya kay Elias ug Moises. Alang sa mga apostoles, usa kini ka bag-ong kaamguhan, no? Kanunay sa kasinatian nila ang pag-ampo mo man ang paghalad og mga karnero matag tuig sa templo. Pero kini nakita nila sa unang higay nga usa ka personal nga pagbinayloay diha sa kahilom sa pag-ampo. Kung diha nato natunan nga kini pag-ampo dili lang ni usa ka paglitok sa mga pulong nga atong natunan sa atong mga ginikanan, kundi usa ka personal nga paki-istorya diha sa Ginoo. Ug sa katapusan ang panaw, padayon nga panaw, lugsong. Ang pulong dinhi sa ebanghelyo mao nga paghuma nakita nila si Jesus ug nadungog ang tingog nga nag-ingon, pamati kamo. Ang sunod nga pulong mo ang lugsong, no? Nanaog sila sa bukid ug padayon sila sa panaw. Usahay sa pag-ampo, ganahan kita mag-ampo kay hilom, hayahay. Murag walay problema, no? Apan ang tinuod nga pag-ampo, usa kahagit sa pagpadayon sa panaw. Usa ka paghatag ka nato dugang puso diha sa mga buluhaton nga naandan ug diha sa mga hagit nga nakita nato sa unahan. Ug ang tinuod nga pag-ampo dili man gid magdala ka nato palayo sa katilingban, apan maghatag ani ka nato og tulod diha sa atong pagpangalagad sa uban. Karong adlaw sa ulog namo sa among grupo kining ika-napulog anibersaryo sa EHEM. Ang EHEM usa ka kalihukan nga gisugdan niadtong 2000. Tung unang panahon sa sugod niini si Father Albert Alejo, si Father Joel Tabora ang president sa Ateneo de Davao, karon nagsugod sila aning pakiglambigit sa kultura sa corruption dinhi sa katilingban. Ug sa sulod sa napulog ka tuig hangtod karon karong adlaw daghan pud kaayong mga katingalahan nga nahitabo sa ug dili na mo maasoy nga milagro, no? Kay kasagaran moingon tang ano man nga mag-apil-apil pa man mo corruption, anti-corruption nga wala naman kay mahimo ana.
karon gatanaw mi sa mga mitambong nining akong selebrasyon karong adlaw. Usahay ba matingala ka sama ni Abraham ang iyang pagsugot nga sa sinugdanan murag lisod nag-ani gyud ay og kadaugan. Kay karong adlaw samtang pamalandong ko aning among grupo. Naa dito'y usa ka grupo nga member sa AMUMA, mga cancer patients. Nya ingon sila, Father, dili gid mo mawad-an og paglaom kay kami mamatay na mi ugma pero wa gid mi mawad ang paglaom. Nami mga sakit nga cancer. Nami mga sakit nga sigurado gid mi mamatay pero wala gid mi mawad ang paglaom. So sama niini sa pag-ampo amog yung natataw nga kani lihok gid sa Ginoo dili sa mua. Kay kung sa mua lang ni ang among number 1 kalaban po simbahan, mga pare nga among ingnon kinahanglan ipakita ninyo ning mga financial report. Suko ning mga pare. Sa gobyerno kinahanglan magtinarong mo, di mo mangurakot. Sa mga ginikanan, ayaw ninyo tudluin yung mga anak o suborno sa iyo pa. Kung gusto ninyo nga ma-honor sila, di tabangan ninyo, dili nga hatagan ninyo saad nga palitan og bagong sakyanan. Kung sa mua lang ni murag wala gid mi makita nga paglawom ani kay usog kayo ang babag no? Sa katilingban, sa panghuna-huna, sa attitude. Kung mga eskwelahan pa, dili kay ni ginahatagag pagtagad. Ako isip maestro, makita gid na ako ning left and right cheating in the class. Bisag mga bright yun ni sila. Pero sa katapusan, pag ibutang nato ni sa pag-ampo, dili man gyud ni lihok sa tao apan lihok sa Dios. Kung sa katapusan sama sa giingon ni Jesus, padayon kita sa panaw, manglugsong kita. Padayon nato kining buhaton, dili tungod sa atong kaugalingong kaayuhan o dungog apan diha sa kalambuan nga ipangandoy samahan nga mao ang pagtukod sa gingharian nga naay panaglambigit, kalinaw ug hustisya. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon atong ipadayag karon ang buhing pagtuo sa Dios. Tanan, nagatuo ako sa Dios, ang mahal nga makagahom sa tanan. Magbuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako ng Jesucristo, ang iyang bugtong anak atong Ginoo. Ipanampun siya lang sa Espiritu Santo, ug nagtaw gikan ni Maria nga ulay. Naranto siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gidumong. Miadto siya sa mga namamatay, sa katulong adlaw nabanaw siya. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios. Amahan ang magawom sa tanan. Mubalik siya ang paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuo sa Espiritu Santo, sa Santos ug Katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Sayod kita nga walay gihikaw sa makagagawom nga amahan ang iyang anak alang kanato. Ug makasiguro kita nga dili kita niya hikawan sa atong panginahanglan. Uban sa dakong pagtuo magampo kita sa atong amahan diha sa pag-ingon, paminawa ang imong katawhan Ginoo. Paminawa ang imong katawhan, Ginoo. Alang sa simbahan, ilabi na sa panahon sa mga kasub-anan ug mga pagsulay, magbalig-on unta kining mutuo sa grasya ug kaluoy sa Dios nga maoy tinubdan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Paminawa ang imong katawhan, Ginoo. Alang sa pangulo sa nasod, magmatinud-anon unta sila sa katawhan nga ilang gialagaran nga nangandoy nga makasinati sa kalinaw ug kaayuhan.
Magampo kita sa Ginoo. Paminawa ang imong katawhan, Ginoo. Alang sa kayusahan ug pagtinabangay sa atong Kristohanong katilingban, nga matabangan unta ang tanang mga nagkalisod-lisod, mga masakiton, nga sakop sa atong katilingban, ug sa kasikbit nga lugar. Magampo kita sa Ginoo. Paminawa ang imong katawhan, Ginoo. Alang kanatong tanan, nga dili unta kita madani sa haylo sa kalibutanong mga butang, kundili maningkamot unta kita nga mahiusa diha sa mga panig-ingna ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Paminawa ang imong katawhan, Ginoo. Alang sa tanan nga nag-antos, nakasinati og mga kapakyasan ug mga kasubanan, nga ang Espiritu Santo maghatag kanila og igong kusog nga makalabang sa mga kasakitan. Magampo kita sa Ginoo. Paminawa ang imong katawhan, Ginoo. Makagagahom nga Amahan, sayod kami nga ikaw aniya sa among kiliran. Unsa pa may angay namong kabalakan, malaumon kami nga imong paminawon og dunggon ang among mga pagampo og liguna ang among pagsalig uban ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Dinhiningduman ko kasayranan tanan ako ulahan man o Ginoo ko kinabuhi ko uban kanimo Ginoo maoy duna inungan sa mo. Salamat Ginoo maigugma o Ginoo ihalad ko pagbalikan nimo. Maigsuon pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang sab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo kining halad, magpapas unta sa among mga sala ug magsanto sa kalag ug lawas sa imong matuhuon aron makasaulog sa pangilin sa Pasko sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay gipasidan-an niya ang iyang tinunan mahitungod sa iyang kamatayon. Ug didto sa bukid nga Santos iyang gipadayag kanila ang iyang himaya aron sinaksihan sa balaod ug sa mga propeta. Matuuron niya nga mudangat lamang ang himaya sa pagkabanhaw pinaagi sa iyang pagpasakit. Busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya sa walay hunong nga pagdayon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo. Santos, Santos, Santos nga Ginoo. Diyos sa kagauman, puno ang langit ug yuta. Sa imong himaya, hosana sa kaitaasan. Daigod ang nagaan,
Santos gayud ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mamahimo kini alang kanamo karon lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan ug mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini o Panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa akong handuman. Mga igsoon, kini ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanhaw, si Kristo bumalik sa katapusang adlaw. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ninimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Benedicto among Papa, ni Romulo ug Fernando among mga obispo ug sa tanang kaparian. Hinumdumi usab ang mga igsoon among nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Pag-ampo kita sa Amahan diha sa mga pulo nga gitudlo ni Jesus kanato. Amahanamo sa mga langit, ang daygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong pinalian. Patuman ang imong pagmuon, isayuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag namo karon adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagasaylo kami sama, nakasala ka namo, dili mo kami itugyan sa panunay. Pinunua
amin, luwasa kami sa dahugan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, ang Diyos sa kahanturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon kasi mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ato ipakita ang atong panaginig sa unay. Peace. Cordero sa Diyos, Cordero sa Diyos, Cordero sa Diyos, kaluy-in, kaluy-in, kaluy-in kami. Ikaw na nagawad sa mga sala sa kalibutan, kaluy-in, kaluy-in, kaluy-in kami. Ikaw na nagawad sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dila ko amay malawat kanimo. Apan pamulong lamang mamaayo ako. Samtang nagpakalawat ang pari, alang ni adtong dili makakalawat karon, uban ni ako ning maong pagampo. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ikaw sa santos nga sakramento sa altar. Gihugugma ko ikaw labaw sa nga tanan, ug kay dili man ako makakakalawat karon sa imong santos nga lawas ug dugo, hinaot paunta nga moari ka sa akong kasing-kasing sa espiritual nga paagi, ug ayaw itugot nga mahimulag kami kanimo, hinunua sa gupa kami hangtod sa kahangturan. Amen. O Ginoo, human kami mga lawat, paningkamutan namo ang pagpasalamat kanimo kanunay, aron imong buhaton nga makaambit na kami sa mga butang sa langit. Bisan tuod aniya pa kami dinhi sa yuta. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Makagagahom og tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo, patalinghugi kami nga nagahangyo sa panabang sa imong kaluoy, alang sa imong mga sakop nga masakiton, aron human sila mahibalik sa maayong panglawas, makapasalamat unta sila kanimo.
kini among gipangayo binaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahanturan. Amen. Ang Ginoo manaw kaninyo, Manausab kanimo. nalangin kaninyo kanunay ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na atong santos nga misa, manlakaw kita sa kalinaw uban ni Kristo. Salamat sa Diyos. Dagan sa Ginoo, panahon na magpunta ang kinabuhi sa kaisunan ang pagtamod o pagbati. Ayaw sige ang panahon ay ang matagtag na ulawanon, maningkamutan ta ang paglakaw sa katarong. Panahon na huwag tamunta ang mga bisyo, ang makinutanong lantagan sa Ginoo. Panahon na tuniron ka ang kadalanan, ang kaisunan, tuntunan sa kanawasan. Ayaw musikin ang panahon ay ang matagtak na ulawanon, maningkamutan na ang paglakaw sa katarong. Ayaw usikin ang panahon ay ang matagtak na ulawanon, maningkamutan na ang paglakaw sa katarong. Mga igsuon, hangtod sa sunod Sabado, ning samang oras o istasyon, ihatod kaninyo ang Santos nga Misa sa Paulines o Dreamvit Groups Philippines Incorporated. Daghang salamat.